they should continue breastfeeding. Papalitan akong dishwashing liquid. Katong kalamansi ha. 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Eh dito na ko sa kalamansi may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Dolor de cabeza y calentura, kung sa medisina ba pwede? Han, kumigo pwede. Mafuwersa. Mahal, para kumigo, pwede, con cuidado cura. Hindi yan necesita escogi. Man Biogesic, igual bueno na maferza, pero con cuidado. Ese, el alagang Biogesic. Aba, Posible también pala igual. bueno. Cuidado! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogest. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay. Maayong adlaw sa Ginoo. Sige hapon ang magkauban nato din sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Lud, kasamang radyoman Tax Ilumba, o sige hapon, di nato malimdan ang atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan din sa atong istasyon. Ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang tibuok yun staff dinhi sa maong istasyon nga puro atong mga higala, amiga, amigong mga radyoman. Okay, sa gihapon usab dili nato makalimtan ang ato yung pagtahod o pagyukbo sa atong nangulog yun sa atong diocese, no? Ang spiritual nga amahan nato dinhi sa atong dapit, no? Nga gitalaga, no? Dipili sa Dios, no? Ang atong obispo, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian niya nga mialayon sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit. Okay, sa mga pananglit, no? Sa atong spiritual director yun, no? Diocesan Spiritual o Bible Director, Reverend Father Ramil Curung, Reverend Father Rui Salvo, ang vicar, no, diya sa atong cathedral, o spiritual director gihapon na to, advisor, o usapod ka siip di nga pare, no? Reverend Father Ruin Salvo, o usab ang atong aktibo po diha, no, sa social media. Daghan kay tagmaybawan, no, sa iyang YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Okay? O akong pagyukbo ninyo tanan, no, mga nag-monitor karon, no, sa radio, sa Duhagyod Kabayan, AM, FM, sa RMN Dipolog, o sa mga live streamer, no? Mga nagtan-aw, no, kay high-tech naman itong panahon, live stream naman yun eh. So, akong pagyukbo pagtahod ninyo tanan, o isa pa man, no, nakalimtan ako. Okay,
akong pagyukbo pagtahod ninyo tanan. Okay. Sa pagpadayon nato, no, sumala na sa atong gisaad. Sa pagpadayon nato aning kausa sa panalipod sa pagtuo nga mao ang kahayag, no, sa maong pagtuo. Ato ning pasiunhan o paghisgot sa na-experiensya ni nako ining maong kausa, no, sa panalipod sa pagtuo. Naamang gutoy sige naay naka-monitor sige sa atong programa, then naapoy sa social media. Then naay nag-comment ba. Dugay-dugay na ninyo, buot na ko dalon diri. Mo ni himo na kong intro sinog kanang pasiuna sa pagpadayon nato pagtuki aning kining Biblia, no? Nga dunay mga bersikulo diri nga kana bang kung sinayop na to pagsabot, mao na usa sa mga hinungdan ngano nga nabahin-bahin yun ang mga Kristohanon. Namugutoy nag-comment na ko ba nga, maglangan-langan naman na sa oras ni mo Veritas. Okay, imo po ng tukionon. Nga ang mga tao kung maghisgot aning Biblia, iya man yun na og pagsabot niya, alag-alang kuno og diktahan nimo na sila mo po na ilang gusto nga pagsabot. Nya imo gyung i-insist ng imong pagsabot usab. Langan-langan na nimo, di gina nimo sila madala. Ya ako siyang giingnan nga dili po siguro sa tanan, no. Ako muuyon ko nimo nga nagi mga tao nga lisod jud sila pasabton o dili gyud nila madawat ang paagi nato sa pagsabot usab sa Biblia, no. Kabalom ko ana, no, kasabot ko ana kay iya lagi ta. Pero giingnan ako siya, undangan na lang wag yun ni nato ning buhata tungod lang ana nga kamatuoran nga nagkabahin-bahin gyud ta lahi gyud atong pagsabot. Undangan na lang gyud nato ning kining kausa nga ingon ani nga maghatag tag effort, nga wa na lang tahimon na murag na surrender na lang gyud ta, pasagdan na lang gyud na nato kay mao na lagi na ang kamatuoran nga iya gyud ang mga tawo sa pagsabot, no. Dapat ito'y gaingon ako, respetuhan na lang gyud nato ng ubang mga pundok nga mo po na ila kay mo po na ilang gusto para pud walay samok. Oh. Inko okay unta na, no? Ako ni-react ko inko nga okay unta na kung mao gyud ay gusto sa Ginoo nga magkabahin-bahin ta. Nga tungod kay mo naman ay una-una sa mga tao, kanang grupo sa mga tao, yung nana magyud ila din. Ang uban pod lahi, no? Parang di ta magsamok diya, magsikig debate anang radyo, TV ana, no? Parang way samok, di magpasagdanay na lang ta o gun sa inyong pagtuo, umaupo na inyo o gun sa pod speakers, umaupo. Okay. Dili lang actually usa, duha o tulo ang nag-share o gingon ana nga views. Sa akong pagkatao po, ako lang dili na ako i-consider gyud ang tibuok mensahe sa Biblia. Mao gyud po na akong buhaton, moawat pud ko nila, moawat pud ko ninyo, mao na inyong baruganan, no. Pero ato magong gibalansin ng mga pulong sa Ginoo sa Juan 17:11, Juan 17:21 o punan pa sa mga sulat ni San Pablo nga dili gyud maayo kanang panagbahin-bahin diya sa pagtuo. Dili maayo panagbahin-bahin. Unya ang usa sa mga hinungdan gud nga nabahin ta agi anang pagsabot. Giunsa na to pagsabot ning kasulatan. No. Now, kung pasagdan na lang nato ning ingon aning dagway sa atong katilingban, sa atong pagtuo nga parang walay samok, di ta mag-irgo anang pagtuo, magpasagdan nila ita, magrespetuhanay na lang ta, no?
O sa ila, opo na ila. O atua katoliko, maopo na ato. Di na lang ta manghilabot, di na lang ta maghisgot anang pagtuo sa uban kay makasamok man na. Okay. So, mao na no, nindot biya po sa makaingon ko nga inaana na lang, undangan na lang, wapay samok, wapay debate, wapay. Pero, ang dili good pod maayo ana nga panghuna-huna, nga wala na lang ta himuong effort, di na lang ta maghimo aning inani pagpasabot sa atong gituhuan. So, mura na ta ana og ni surrender na ta nga kabuto ng kanang giingon sa Ginoo nga mag-usa ta diha sa pagtuo. O kanang pag-ingon sa ni Kristo sa amahan paggihat niya nga sa Juan 17:11 amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Dayon si Pablo naghisgot og usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. Diya sa Efeso 4. Nya ang uban po mayon nga usa ra bitaw tong pagtuo, tuo tag Biblia o sa tuo ta sa Ginoo, pero lahi-lahi lang ta pagsabot. Nya matawag day nag usa ka pagtuo ng lahi-lahi pagsabot. Matawag day nag usa ka pagtuo nga ang uban mo ingon nga si Kristo ang atong Ginoo, tao ra dili Dios. Usa day nagkapagtuo. Usa day kapagtuo ng moingon ta mga Katoliko nga ang Kristyanismo karon ang balaanon nga adlaw dili na tong karaan nga Sabado o 7th day of the week kay Domingo na ang adlaw nas pagkabanhaw. Usa day nakapagtuo nga para sa atong mga igsuong Sabadista ang insakto gyud kuno 7th day of the week. Mao pag yun na gihapon o dili kuno na maayong usbon kay Sabado ra gyud kanunay o usbon na giusab na ang balaod sa Dios then then nasa ilang unahuna nga kitang mga Katoliko mo ay sayop din sila mo ay husto. Usa day nakapagtuo. Usa day nakapagtuo. Na kitang mga Katoliko maingon ta nga kanang atong veneration of images, veneration of saints, dili na siya idolatry. Pero para nila ang ilang sabot idolatry na. Usa day nakapagtuo. Kana bang kay inana man ila din inani po dato na magpasagdanay na lang ta. Gitawag na maingon kay ang pulong din gamito na magrespetuhanay na lang ta kung sa atong pagtuo. Now, ang akong point of view ko dana, dili mo ko nabot pasabot nga kung atong ipasabot ang atong pagtuong Katoliko, i-explain na to, nga moingon ta nga, dili man ni idolatry. I-explain na to. Dayon, ato pong isulti, ipadayag, o kung sa po'y sa pagtuo na to, nga nasayop, nga pagtuo sa, dili, mga Katoliko. Kung ang inyong sabot ana nga, dili na pagrespeto, I beg to disagree. No? Nga, kung ato ding hisgutan ang atong pagtuo o pagtuo sa uban nga nagtuo ta nga sayop na moingon na din ta nga wa ta nagrespeto nila. Saan na lang nato pag-correct sa unsay sayop. Di ba? Pero sa ko na sa teacher no naman si Ma'am Alma diri, Then nay mga kuan diha mga test papers, dayon kurikan, dayon na ay sayop dito yang girungan dayon naayang una nga ang itnay estudyante nga masuko nga rungan tong iyang kuan dito iyang answer then kung may buhaton ni Teacher Alma di na lang to rungan kay mahadlok siya masuko tong kuan dito katong iyang estudyante o pupil Puto pasabot nga tanan bang mo korekta sabton ba nang watan nagrespeto nila. Bali siguro, para nako bali. Kang ang usa ka sayop, kung correction na nato sa insakto lang pong paagi, di lang po ng wrong way, naampoy wrong way, kana bang sa pag-correct, di ba? Kung sakto na po na itong pamaagi sa pag-correct, dili yan asabto na itong wa taga-respeto. In fact, kung dili na ito koreksyonan ang sayop, wa noon taga-respeto, wa noon taga-higugma niya, kay gipasagdan naman na ito sila sa ilang sayop. Di ba? So,
Dili na to unahon nga sa tanang higayon kung mukorek kalita mayon gitag sayop man ang pagtulon ana. Dili na sabton nga wa ta nagrespeto nila. In fact, garespeto gali noon ta nila kay nganon kay sa ang tinuod gud nga gugma nato sa atong isig ka tawo dili ta magbasagdan na lang nato ang atong isig ka tawo nga anaa sa sayo. Of course, di nato ipugos ang atong nahibawan, di ba? Pero ato pong buhaton ang angay buhaton bisa na sa risgo. Di ba? Kaskudan ng mission sa atong mga pari na may mga lugar gyud nga ma-assign sila nga peligroso gyud. Ya, tungod ba kay peligro dito, mahadlo ka dito pusilon patyon, undangan na lang nato atong mission. No way, no? So, mao na nga kung undangan na nato ni ipasabot atong pagtuo kay mahadlok tang ni mga suko diha, di mura na natag ato na lang ipasagda na atong sitwasyon ron nga naata sa panagbahin-bahin sa pagtuo. Now, akong i-share ninyo, no? Dili man tanang listener, viewers, nga negative ilang reaction sa atong apologetics kining atong gihimo. Naon po hinalipay. In fact, dili lang nako pang tagsaon gali na. Kay ma-self-serving po. Huwag ako yung istorya ninyo. Di ba? Ang uban na lang siguro yung istorya. Ug unsay fruit, unsay bunga aning atong gihimo. Kaya ako ra po yung mag-istorya, ma-self-serving, makaingon lang po ninyo nang hambog ta. Naghambog ta diri. Oh. So, mao na. So, I hope nga nasabtan ko ninyo no kung maghisgot ko pagtulunan sa 70 Adventist, pagtulunan sa atong mga igsuong gihigugmang born again. Yamingon pa kay ng uban nga nabugoy gugma beritas nga imong hilabta na ilang pagtulunan. Depende na sa imong pagsabot. Oh, pananglit kining issue na to may tungod sa mupugnit og teksto ha. Kanang 1 Corinto 4:6. Oh. Kanang 1 Corinto 4:6 usa lagi na sa gigamit sa ato mga igsuong dili mga Katoliko na ron nga kanhi mga Katoliko may daghan nila. Nga moingon sila nga sayop gid mong mga Katoliko. Kay inyong gisupak ng mga nahisulat sa Biblia. Example, 1 Corinto 4:6. Nag-ingon si Pablo diha, ayaw kamo paggunahuna o lapas na o kapin na o beyond what is written. Kung say nasulat na ay mo pagpakapin, ay mo paggunahon na o mulapas na, mugubiyan na, kung say nasulat na. Then, sumpayan na ninyo nila o interpretation nga, natanaw lagi, kinahanglan yun ay ang itudlo sa pari, itudlo sa mga obispo, mabasa yun sa Biblia. Ang uban, pagkapinan pag yun, litra por litra. Mabasa yun sa Biblia. Kaya kung wala na sa Biblia, di na makita, beyond naman na. Beyond naman na. So, sayop yun na. Klaro kayo na sa pamulong ni San Pablo. Mauna nga, kanang inyong pagrosaryo, klaro kayo na kay beyond naman na. Kay wa man magtudlo ang mga apostolis o pagrosaryo. Yawan po'y mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis na grosaryo. Di ba? Na, bitaw mo ingong ko nga, nalagibikil na nga interpretation. Maubay buot ipasabot ni Pablo nga tungod kay iyan ang gilitok nga ayaw mo paglapas na sa unsay nasulat na. Ayaw mo paggubiyan sa nasulat na. Mao ba kaha gyud gipasabot ni San Pablo nga kung wala sa Biblia litra por litra beyond na siya ay na magtuo ana. Ay na ninyo nagbuhata kay wa na nasulat. Mao ba gyud gipasabot ni San Pablo ka ana? Basin biyag na sikya tana. Bisik na siyo tana. Di ba? Ako mo, strike na yung kunaan. Sigurado yung kung dili ka na maoy gipasabot ni San Pablo. Kay magubiyan na po ta science, ana. Ma-unscientific na po si San Pablo, ana. Mura na po na yun, atong gihimo ba, nga ang mga apostol, si San Pablo nagtudlo nga, ang science o ang pagtuo, nag-disagree, dili amigo. Nga naman, kay sa siyensya, ang kahibalo, magtubo man yun na. Nabagoy tao nga automatic bright dayon, ambot noon. Nga, di na maginhanglag panahon sa pagtuon kay automatic ma-bright dayon, naana dayon tanan.
Dili mo mulambo ang pagtuo o ang kahibalo, automatic nga naa na dayon tanan, dili biya. Okay. Diskubrihon biya nato. Bisan pa sa science gani, dili biya na kay ingon nga unsa na ilang na discovery karon maura na. Hinay-hinay biya na magtubo na kay sige pang ga-discovery, sige pang ga-discovery. Na gani, uban nga, mayon sila nga, mauna na. Din pag abot sa panahon, mayon, uy, sayop, manday na. Oh. Nasa Daniel 12:4, nag-ingon si Daniel diha, sa tagna nga, ang knowledge ko no, mo increase. Ang kahibalo mo uminto. O kana pa lang pulong nga, di nagkakaingon nga, og unsa to sa una, maurig yun to, kay mo, tubo man. Mutubo man ang kahibalo. Of course, duha ka klase ng pagtubo sa kahibalo. Oh. Na kahibalo nga kung i-apply na to, makaayo na po kahibalo nga mutubo, pero makadaot na to para sa nga tong kuan ron, kining technology ron. Nalipay ta ani kay katabang kay na to, pero na po yung mga bad effects ni. kining mga cellphone na to. Oh, nga ganahan kay tag kanang cellphone nga kanang sana mahalon yo wa ta kay balong mahalon lagi daghang kayong pictures, mga maayong pictures, pero wa ka kay balong kung say bad ana. Kanang radiation ana. Ang sa ako ra bang nahibaw-an, ang mahal kay nga cellphone mo po'y dako kay radiation katong mga kusog ba. Nakahibalo din ako kay mo explain niyo na kamo nilay discovery kung wa mo kahibalo o unsay dili maayo anang ato mga cellphone. Ibitag ditag kahibalo mo gamit ana, magpataka ta gamit ana. Oh, niuban gali idulog yun ang cellphone, ipaduol gyud sa na. Ayaw taon. Ipalayo taon na, yan ang ipaduol. Kanang mag-laptop ta nga na uban nasigdaanan sabakon yun. Tun iragod, discovery hagon sa dautan na. So, mauna ba nga ay tanawon sa nato kung nahusto ba atong pagsabot ana. Kay ang pagsabot nato sa bersikulo masipyat kalita mayon tag mao ni insakto nya dili di ay na mao na nay mahimong rason nga dili ta mag-usa. Dili na to matuman tong giingon si Ginoo nga amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Of course kinsa may gapaluyoan ang mga lain-lain na tong interpretation sa Biblia nga wa ta mag-usa. Of course way laing pasanginlan na to ana. Ang anaas kang ngit-ngit. Ang pagkamao nga gusto niyang gubon ang unsay gustos Ginoo. Duha kinsa man gusto anang mabahin-bahin ta nga di ta mag-usa. Ang Ginoo. Then hinumdum ko natoy Katoliko nga ni against sa aning atong krusada, mingon siya nga unya kay namanas katikisim nga unity sa diversity. Kana bang kanang i-explain ipadayag ang panagiusap pero sa lahi-lahing gagway nga ning Katoliko tuhan niingon nga sayop mong mga Catholic faith defender kay ang katikisim nag-ingon nga unity sa diversity. Nga, but pasabot nga, usara mong gihapon ta, Ginoo ra gihapon atong gituhuan. Pero lain-lain lang o dagway, lain-lain lang nga paagi. Dito na yun, istoki din, ergo na yun. Kung sa may but pasabot din mo anang panaghiusa sa diversity. Nga, bisag mo naay mo ingon nga si Kristo dili Dios, yan kita mo ingog Dios niya kay Ginoo maghapon Biblia po ilang gigamit dayon kanang kita mga Katoliko mo ingon ta nga kanang atong pagtahod sa mga larawan dili na idolatry din para sa uban idolatry ang ilang pagsabot ana din ato silang respetuhan pud kay unsa mao pud ilang pagsabot ang pagsabot sa mga born again para nila idolatry atong gibuhat mga Katoliko niya para nato dili. Yan ang mga Sabadista mo ingon nga sayop ko ng atong balaano ng adlang Domingo sa kanang adlaw sa pagkabanaw kay ipadayon ra gyud ang insakto katulad yung Sabado. Oh. Tungod kay mo po na ila din. Ginoo ra mong gihapon na ilang tumong. Mo ba na imong pagsabot sa
panagiusa sa diversity nga gitudlo sa katekism? Dili oy. Dili oy. Kay mura ra ka gatudlo og politism. Nga daghag Dios. Kay but lain-lain magpagtuludan sa to padaghang ng Dios. Ug ay kung ingna ka nang usa ka Dios, kung nagtuo kag usa ka Dios, lain-lain magsinupaki ay nang gitudlo ana. No. Tinuod man ang gitudlo sa katekism nga panaghiusa sa diversity, pero dili nabot pasabot ana nga magbahin-bahin ta og pagtuo. Ang ipasabot anang panaghiusa sa diversity sa pangsyon na nga mo work ta, lain-lain tag mga tahas, lain-lain tag mga skills, lain-lain tag mga trabaho, pero nag-usa ta sa usa ka pagtuo. First ano, kami mga CFD, kuan mi ang among specialty kining panalipod sa pagtuo. Oh. Then ang mga pare pod sa ministerial sila. Oh. Then ang uban pod nasa kanang financial, kanang naman na sa lain-lain tag kuan function, pero nag-alagad ta sa usa ra ka simbahan. Oh, din usara atong leader, usaray universal pastor ang Pope. Oh, pero naay mga madre lahi po nila kanang buhat sa kaluoy. Oh. Pero wala silang maglaig pundok nga magtudlo po sila laing pagtulunan. Mao na yun panaghiusa sa diversity. Dili kay tawgon nimo panaghiusa ng kitang Katoliko nagtuo ta nga si Kristo Dios, inyang uban moingon dili Dios si Kristo. Then moingon nga sayop ng Domingo kay Sabador gyud insakto. Mo na explanation ninyo sa panaghiusa sa diversity? No. So actually, insakto man ang giingon sa katekism nga na maghiusa ta sa diversity. Pero dili na sabton nga maglain-lain tag religion, then usara may Ginoo. Dili na butos-sabot ana. So, wano ko igong panahon sa kaminuto naman lang ato nang ipadayon sa Domingo pohon, no? Kay katong 1 Corinto 4:6, dili gyud buot ipasabot isan Pablo ato nga tanang tinuod na sulat tungod kay naingon siya nga dili kuno ta mugubiyan sa unsay nasulat na. No? Sa sunod Domingo basin maato na nang matuki, no? Unsay gibuot ipasabot isan Pablo? Ipasabot ba ni San Pablo nga naa na tanan sa Biblia ang tinuod? Oh? Nga, kung moingon mo nga ang rosaryo, development man na, ay mo pag rosaryo, kay development na, wala na sa Biblia. So, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa mga oras o istasyon, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Basta man siya, di ka nahanglang mahanong panglabas. Surf, Olimpio, maayog na ay best ever humot. Ang surf na gamit ninyo karon with best ever humot. Surf, Olimpio, maayog na ay best ever humot. Ang surf na gamit ninyo todo Olimpio na ay best ever humot. Pag-observe na naay active clean, uban ang among best ever humot kontra sa liaging formula.